Nabulabog ang mga estudyante ug magtutudlo sa usa ka tulungaan sa Tukuran, Zamboanga del Sur dihang nag-emergency landing ang helicopter sa Philippine Air Force sa oval sa tulungaan. Nag-ihay ug panagan kining mga estudyante ug magtutudlo sa Tukuran Central Elementary School dihang miagi ang helicopter sa Philippine Air Force aron mo landing sa oval sa tulungaan niadtong Biyernes sa hapon. Gani daw gisayaw ang mga punuan sa tulungaan sa hangin dala sa rotor blades sa maong helicopter. Sumala sa tulunghaan, nagpahigayon og opening ceremony alang sa Boys and Girl Scouts Camporal ang mga estudyante dihang nahitabo ang insidente. Hinuon luwas nga nakalanding ang maong helicopter. Sumala sa 1st Infantry Tabak Division sa Philippine Army, gikan sa Pulacan, Zamboanga del Sur ang maong Black Hawk helicopter nga iya sa Philippine Air Force ug dunay ihatod nga pasahero sa Cotabato City. Apan tungod sa daot nga panahon ug pag-ubos sa visibility, nagdesisyon ang piloto nga mag-emergency landing sa luwas nga lugar nga mao ang oval sa tulungaan. Hinuon walay nasamdan sa insidente ug nagpadayon ra sa pagbiyahe padulong sa Cotabato City. Nangayo na sila og pagsabot ngadto sa tulungaan tungod sa hitabo.